Ang Ginoo, mga igsuon, naghatag og hukom ngadto sa katawhan sa Israel, labi na gyud sa ilang pangandoy nga mangayog hari. Ug tuod man, natagaan silag hari nga si Saul ug mi warning ang Ginoo nga namugos man gyud mo karon, kanang hari nga mahatag nako ninyo mao nay bati nga hari. Og niabot yung panahon nga si Samuel ang propeta, naguol na gyud siyang gatan-aw sa binuhatan ni Hari Saul. Nya ni ang Ginoo sad nga nakakita sa kahimtang ming-agda ni Samuel nga ayaw pagsige dihag kaguol, adtua ang akong gipili nga bag-ong hari, nga siya na gyud nagpili sa ang Ginoo, ug ang iyang gipili mao si David. Si David magbalantay og mga karnero sa iyang walo ka managsuon sila, siya maoy ikawalo. Mao na usahay usa gid na sa akong ipaglalaban nga kini bitang two child policy or one child policy nga mura bag ang gitan-aw sa kalibutan ang mapuslanon kanira yung una ug ikaduha. Sayop gyud na kay daghan kaayo ang mga tuanas dapit sa tumoy, kinadaghanan na nga anak nga mao hinuoy pilion sa Ginoo para mahimong dako og mapuslanon kaayo nga tao. Timan-i si David ikawalo sa iyang mga managsuon. Kamo, kinsa ninyo dinhi ang ganahan pa gyud kaayo nga makaanak og mga walo ka buok? Taas ang kamot. Oh, di ba? Kung kamo lang ba maoy pahukmon ba? Ayaw na mo pag-ingon nga minopos naman ko pa. Kibaw man ko ana mga tiwasono naman mo, pero ang mental ba, ang dias mental setting, welcome ba ninyo kung naamoy anak or naamoy apo nga naminyo? Moingon ba mo, ay gyud mo pagpilsa, ay gyud mo pagkondom nya, tuguti lang gyud bisag moabot pag walo inyong anak, moabot og 12, okay ra gyud na? Mo advice mo ana? Sige. Hibaw ko nga bisan kamong mga tiwasonon, moingon mo, ayaw mo patuyang og panganak ay patuyang. Di sayon karon ang pagbuhi og bata. Dili sayon ang pag-edukar sa bata. Unsa man inyong ibuhi, unsa inyong ipakaon, unsa inyong ipaeskwela. Mao man dayon na inyong isulti. Abisag kaming mga pare, usahay, mao man na among isulti. Labaw nag-arikas mga medical people. Igo mas ikatulong anak, laigit tayo patuyang lang mo panganak niya, perti pa niyong lisura, lisod gani mo palit gani gapas gani, lisod mo palit gani diha og sa ni tawagan ng ubang mga gamit, diaper. Nya sige mong panganak, yaw-yawan pas mga medical people. Oh. Pero tan-awa ha. Ang ikawalong anak ni Isay nga wa gani giapil ni Isay pagpresentar ngadto sa propeta kay gatuo siya saon sa na bata pa man na niya, minus mo sa na siya kuan, ikawalom sa nang anak karing gauna mao ray mga angayang himuong hari, pero ang gipili sa Ginoo si David. Ngano man hibaw mo? Kibaw mo? Pariha tawa sa ko kibaw. Matud pas Ginoo, di ko motan-aw sa hitsura, magtan-aw ko sa kasing-kasing. Si David way reklamo nga siya mao'y gi-in charge pagbantay sa mga karnero. Wa siya tudloi. Partig pakiggubat. Kay sa una tudluan man gyud na sila kanang mga espada, ana, unsaon pagkuan. Mao tong gahimo-himo na lang sa iyang kaugalingong panagang sa mga lobo, gahimo siyang saplong. Tirador ba? Tirador. Sa ato pa na tirador, pero yan saplong tong iya. Way katudlo niya ato. Siya ra sad to kay mao to iyang paningkamot nga maprotektahan iyang mga karnero. Wa man siya tudlo iyon sa paggamit sa espada. Mao bitaw tong pagkontra niya ni Gulayat, niingon dayon si Saulo, "Dad-a ning akong espada." Siya, "Ayaw ko ana, mahal nga hari, di ko kamao na mo gamit. Kanilang saplong ako, kay mao ni akong gigamit sa mga leon." Pasabot, ang kasing-kasing ni David, dili reklamador. Mao ginay una. Gilinga imong tupad. Ingna, pilion ka kas Ginoo aron muluwas. Kay kanang mga reklamador, di man na makaluwas, makatiwas man na. Mga reklamador, mutiwas na eh. Ang kasing-kasing gitan-awon sa Ginoo. Ug mao na nga ang iya sang gipili nga mga apostoles sa dihang natawo na si Kristo, nahimo nagyong tao, ang gipili niyang mga apostoles kadto sa mga dili reklamador sa kinabuhi. Mao to ang iyang gigamit, ang iyang gipili ang mga kabos, ang mga tao nga way hapit balay, mga mananagat, way edukasyon, mo'y iyag yung unang gipangpili kay siya sad gapuyo sad siya sa usa ka kabos nga kinabuhi. Kani manggong tao nga magpuyo sa kakabos, dili gid na reklamador sa mga kalisdanan. Pero kanang tao nga nagpuyo og palasyo, gamay lang ana nga inconvenience, reklamo dayon na. Okay. Pero kani mga kabos, tagain nagginamos, okay ra. Tagaig litson, samot ka okay. Tagaig asin, okay ra pod. Tagaig ham, ana, samot ka okay. Tagaig nagbatignaong, okay ra sad. Tagaig nagwapo o gwapa, o samot ka okay. Pero ari kas mga kanigyo mga harianon kaayo, tagaig batignaong, ha? Tagaan ko nimo na, asa? Bugal-bugal? Oh, ana dayon na. Tagaig ginamos nga mo'y sudas pa mao. Lambos ko ni naong nimo ron. Pakauwaw ka nako. Kadako aning akong kwarta. Karon ay Elon Musk, nakabasa ko sa Google gahapon, ning abot na og $800 billion ang iyang net worth. The first person in the history of the world kuno sigon sa ilang pagsigig ranking ana mga billionaires nga niabot og $800 billion. Nya tagaan na nimo ginamos. Tanawa ang iyang mga apostoles. Wa na manginahanglag luto. Nanguha rag ditsos mga trigo og ilang gikaon. Sa amo na dito sa bukid, gikilaw. Tagai kunog hilaw nga kanonon ang kanang mga dato. Na bang maglaguto ba nga anang bugas mais ba nga kanang or humay nga wa lutoa, ipakaon nila kay gigutom sila. Di ba ikabya nas naong nimo. Pero ang mga apostoles basta na lay gikaon kaon sila. Ang reklamador ang mga Pariseo. Pagreklamo gyud Pariseo, nahimo dayon silang mga dautan. Kinaiya na siyawa mga igsoon ang pagka-reklamador. Ug unsa may gitudlo ros kalibutan, reklamo gyud basta naanay kalisod. Isalikway gyud ang mga kalisdanan. Ug mao na kinawatay to the max dinhi sa atong nasod. Nganuman kining atong mga kawatan nga mga officials gikan sa kinatas-ag ranggo hangtod sa kinaubsan, masimbahan man or magobyerno nato nga nangawat, pulos na nagreklamo sa kinabuhi. Di sila gustos kalisod. Kana sa mga taong di gyud mamalit og slat, bisag unsaon na to giyawyaw diri, nahiwi na lang atong baba ginawyaw, di gyud mo palit og slat, mga reklamador nas kinabuhi. Na. Kana sang sigig palit og slat, kana pwede na na sila dili na mabuhi. Pwede na sila mamatay. Ngano man, gaandam ng Ginoo didto og dakong lamisa para musaw na sila sa kananan kuyog sa Ginoo. Ah, nindota. Ingna lingiyay mong tupad, ingna relax na kang mamatay. Ingna ka no. Anya, moingon gani na, "Ay, simbako, simbako." Ah, reklamador lang gyapon. Nana, sus. No nang, ang Ginoo niingon siya, si David, wa pakasad-a tungod kay sa dihang gigutom siya, nikaon siya sa pan nga gidili nga ipakaon sa mga ordinaryong tao, kay ang pari ray mukaon dito sa templo, kay hinalad to sa Ginoo. Sa ato dinhi karon, consecrated host. Kaning consecrated host, di man na pwede makaon ni bisan kinsa. Ang naay mortal sin, di man gani pwede pakalawaton, kanang nagpuyo-puyo, kanang ni-attempt og suicide, nag-abortion, di man na pwede pakalawaton. Sa dihang nikaon si David, wa siya pakasad-as Ginoo sa maong buhat, gipakaon pa niya ang iyang mga kauban tungod kay di man sila reklamador, masinugtanon man sila sa sugo sa Ginoo. Nya ang mga apostoles sad, sa dihang nanguha sila mga trigo nga bisag adlaw igpapahulay gidili to siya, wa gyapon sila pakasad-a. Ngano man, kay kuyog na sila sa Ginoo. Pasabot, mawa ang atong sala basta masinugtanon tas Ginoo ug magpuyo ta kanunay sa iyang kasuguan. Bisan pag sa matas mga tao sad-an ta, sama sa mga kani atong patron si San Tiago Apostol, gipakasad-an man ni siya sa mga tao tungod sa iyang mga gibuhat nga sa mata sa mga tao sala, pero tungod kay nagsunod man siya ni Kristo, wa siya pakasad-a. Giputlan siya sa liog sa kalibutan tungod kay sad-an siya, pero sa matas Ginoo balaan siya. Mao na importante. Unsa gyud tubag nato sa Salmo? Hikaplagan ko si David akong sulugoon. Kanay importante nga maliwat ni Hari David. Si Kristo gitawag sad og anak ni David. Ngano man, sulugoon manggod kanunay, magpasugo ba? Ako gisugo man ko nga ako'y parish priest dinhi. Nya naa man tay daghang projectonon. So nagpasugo ko. Kining pagpamalit og slots nahimo tang sulugoon. Unya kung mamaligya kag slots, musamot gyud ka pagka maayong sulugoon. Dili lang ka mopalit, mamaligya pa gyud. Nya ang pinakaimportanteng ibaligya natong slot karon, unsa man? PP, PSSPP, kay para ni sa atong Sinulog Festival or Pit Señor nga pista karon na bang Huwebes, no? Ako sang auhag ninyo, pangimbitar gyud mo manimba dinhi, labi na sa alas 6 sa hapon, magsinog ta ighumas misa, mga petisyon. So kaning tanan dinhi, di lang ta maingon, "Ah, di pa man mi pilgrims, di pa man mi pilgrims." Ari ta, maghugop ta diri, magampo ta. Sama sad sa dito Santo Niño, may pilgrims pilgrims dito, naay gi-assign assign, pero mga tao dam-a gyud. Na ato sa nang buhaton dinhi. Ngano man, tungod kay maningkamot ta nga maliwat ni Santo Niño, naay kasing-kasing mapaubsanon, anda mo antos og mahimo nga tinuod nga sulugoon sa Dios. Last na lang, lingi sa imong tupad. Ingna, pwede ikay manglabas among bulingon karon? Pangutan ako, no, ina, pwede ka ikay manglabas among bulingon? Nya mo reklamo gani, peligro ng maimpierno, no? Eh, mahimo gitang sulugoon para sa nanginahanglan. Sige, nindog na ta.